Karon dia ipadung ni Alicia kay Ugmas birthday ni Tatay Inja amo na pong manilitahan. So kang driver gang anak kay di ama ni uli. So grabe ni pasan tatay ron kay kanang dugay-dugay na pud nga nag-birthday siya nga wanis dandan ana na sa kuno nilang mingawa dari. So happy agjang kuan birthday karon kay naulig sang apo. Balik na makaan ito ko. Nangilan namin dyan. Nanahilin ba, Pit? Nadiha. Saya ito rin. Amin at ahat na amagwang. Asa ka awal ka? Amin. Lakaw, amin. Amin. Amin, si Manang na. Hoy, nas kuya. Amin, dan. Aduh. Lagay doy. Dali. Dana. Kuya. Amin kuya, amin. Amin ako Amin. Hinta ko na. Tako ito rin. Diyan na yung driver, tay. Niti mo. Diyan pang. La. Katay na. Di, kasag-kasag pagamay. Badangan na ha. Kami nasa klaskuan. Di bita rin, hindi rin siyang dagan tay. Ay. Guba na na. Daw. Ang wala mo ni ka. Listen, dahil ako. Gansi mo doon ako mag-buffet kay gagmay mo ka. Paano na sila? Kumukaon. Sa dano. Kung sana kay gumay. Maligo man ka. Ada lagi minum jalan. Hindi tayo. Ada lagi minum. Alis sa mo inamoy. Oo, man. Pila na A few moments later.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Apa sa tayo? Ha? Ada naman di buskit. May God ever bless you. May God ever bless you. May God ever bless you. Happy birthday to you. Birthday time! No, dakik time! Salamat po sa mga anak. Kailan sa kailan sa kabagkik tayo sa. Happy birthday. MS cake ni tatay oh. Happy birthday, Tay. Di agad po siyang bulakan. Saan to? Happy Birthday. Ito na. Naggamay mga kata. Piang kang masabaw. Iyaw. Birthday. Natambot mo mga kata. Ay. Birthday. Ikaw may naniwang. Away kaso ba sa kanya likiban. The birthday tayo. Ay, nako tayo. Dan. Ikaw dali. Salamat. Happy birthday, Tay.
Yang Birthday, buhay Tay. pamilya ko. Ang pumantang pabiling gaputan tanang mga pamilya ni Ariston Murato. Ha? Salamat sa Ginoo. Napa mga apo na Sama tayo na udara kang manang guys. Ha? di agar pun kang buatan. Birthday! Naggamay-gamay mga kata. Tara tayo. Piang kang masabong. Iaw. Birthday. Natambot mga kata. Ay. Birthday, ikaw may naniwang. Awan kaso basta kang likiban. Happy birthday tayo. Ay, nakatahin. Dan. Ikaw dali. Salamat. Happy Birthday, Tay! Yang Birthday, buhay Tay. pamilya ko. Ang pumantang pabiling gaputan tanang mga pamilya ni Ariston Murato. Ha? Salamat sa Ginoo. Napa mga apo na Sama tayo na udara kang manang guys. Ha? Maganda na. Tika. Dini, agad-agad kamay. Gawas. Gawas. Kubra man na. Di nakob man na. Nenaya, mga tiya. Natatay. Kaya Tay! Nangaring, Nay. Sa gabi ka may kayo mag-grab ko. Di mo mag-picture. Sarong-sarong ko no tay. Sarong-sarong. Nainit pa tayo? Kapasok ko. Kain tayo si tatayan nga. Wala, mainit pa dyan. Init na lagi. Kaya Tay! Nangaring, Nay. Sa gabi ka may kayo mag-grab ko. Di mo mag-picture. Bisa ka ni Adi. Dato sa hagna. O, lingkod na. Ala kuya, ari kuya. Adi from Canada. Japan. Ano na yan? Si kuya Timbray sa kapite. Wala yung bata. Diyan ay may kape. Picturean na yan. Sa mo picturean doon na 1, 2, 3. Doon na tatay na 1, 2, 3. Go. Picturean tata. Sakto pa na ito na Pakpak. Na guys. Pagwala. Pakpak. Pakpak na. Di mo na tatay na Nagtag man katay. Isa na si mga na ron. Nainit pa tayo? Kapasok ko. Kain tayo si tatayan nga. Wala, mainit pa dyan. Init na lagi. Bisa ka ni Adi. Dato sa hagna. O, lingkod na. Ala kuya, ari kuya. Adi from Canada. Japan. Ano na yan? Si kuya Timbray sa kapite. Wala yung bata. Diyan ay may kape. Picturean na yan. Sa mo picturean doon na 1, 2, 3. Doon na tatay na 1, 2, 3. Go. Picturean tata. Sakto pa na ito na Pakpak. Na guys. Pagwala. Pakpak na. Di mo na tatay na Nagtag man katay. Isa na si mga na ron.
Ligo naman, ligo. Ligo naman daan. Aw, periligo. Katawa. Happy birthday to Nanay. Magtaas ng kinabuhi, hindi. Kamu may makakikinabuhi ako ayaw na. Ayaw na lang. Kamu na lang may yang pumunta yung kinabuhi. Taas na magkundaan. Pagpa-birthday, pagkani ka sa tuig, kukuhan. 15 kalitson. Ayaw na. 15 kalitson sa itong sa aral. Taas, kasi pa rin, Pam. Kama yung gingon? Higin ka. Kamali. Oh. Happy birthday kang tanan. Mula pas pagkagatos kiyay. Kinabi, amping be. Muli nagtaka Canada guys. Sigurang naman nang manyanita. Ako na, kaya na naman yung obligasyon ko. Tawag naman eh. Tawag naman ikaw nga. Bye! Salamat eh. Kahit tayo ng driver, sige na kasuko. Pamahaw na, kuha na dulat na ako, ang tao.